So guys, ni-try po ko sa drip nutrient therapy sa Kevlo. Kaya ko effective yun siya. Kaya pag ginawa na procedure, puti na kayo nung. Hey guys, it's me, Dodong Dave. Ana sila nga kung mas mugwapo daw ka, mas dali daw ka maka-move on. So karon, na ako diri sa Kevlo Skin Clinic sa Bonifacio District, Cebu. Kay mangutana ta nila if makatabang pa sila ana. Let's go. May hapon, sir. Ako din ang receptionist diri, sir. O ako ang nurse diri, sir. Ana sila ba nga if mas mugwapo daw ko, mas dali daw ko maka-move on? Tinuod na. Kanang pag-ipon, imuha na na. Pero kami diri, makatabang dyan may para pagpagwapo nimo. So unsa man ako ang ngay buhaton diri ron? Naami Kevlo Silver Facial, sir. Makatamtang siya sa imong whiteheads and blackheads at sama sad sa pagtangtang sa imong gugma niya. So matangtang gyud ang mga hugaw sa akong naongani. Ang tag matangtang sa mga hugaw sa akong kinabuhi sad sa una sa. Pangtang kayo, sir. Samot pag mo upgrade ka sa mong gold mask para ni sa mga dry skin. Para pod mo upgrade imong love life. Upgrade akong love life? So meaning, dali ra ko halino nani. Uy, samot nagdungagan imong photodynamic therapy para ni makatabang mo absorb sa collagen serum para selfie ready o instant halin. Lah, managanahan na gyud lagi kay Juanida. Tara misugdan na to ni Bi. Sir, imong therapist dahil kasi Miss Carla. Hi, sir. Enjoy, sir. Hi, sir. Dahil day mo ang moving on starter kit. Nag-roll take ang starter sa TI. Para mas kinakasabalay, ang padayon niya po yung pagpagwapo. O pag-move on. Okay. Thank you. Huwag ko nagiging kung pamati ron. Salamat, sir. Balik-balik.